Dia 7, gibungkag ang drug den sa Barangay Tinago. 5 katao ang nasikop pa. Brigadang Alan Tangkawan, ibrigada mo! Brigada Live Report. Gibungkag sa mga ahente sa PDEA 7 ang usa ka drug den sa Sitio Silangan 1, Barangay Tinago, dakbayan sa Sugbo, nga may resulta 5 katao ang nasignit. Wala makaipsot sa mga kamot sa ahente sa PDEA 7 sa kinalit nga pagpuhag sa ilang balay suyupanan. Gila nga silang Adonis A. More, 49 anyos, minyo, walay trabaho, taga Barangay Tinago, dakbayan sa Sugbo, usa ka drug den maintainer. Nasikop sab ang target sa mao nga baybas nga si RGO Ortiga alias Guriot, 23 anyos, ulitaw, laborer nga taga Barangay Tinago, dakbayan sa Sugbo. Laing nasikop ang usa ka lakinon nga si Melinda M. Flores, 32 anyos, walay trabaho, nagpuyo sa Barangay Tinago, dakbayan sa Sugbo, usa ka drug den visitor. Ang ikaupat nga nasikop mao ang usa ka dispatcher sa jeep, usa ka drug den visitor, taga Barangay Tinago, dakbayan sa Sugbo, mao si John Michael C. Wagas, 25 anyos. Laing drug den visitor nga nasikop mao si Marlon O. Maglasang, 38 anyos, ulitaw, usa ka laborer, residente sa Barangay Tinago, Cebu City. Gipresentar sa mga sakop sa PDEA 7 ang mga nakuhang mga ebidensya gikan sa maong drug den. Mao ang siyam ka transparent plastic sachet nga dunay white crystalline substance nga motimbang sa 15 gramos nga dunay street value nga 45,000 pesos. Laing nakuha ang 200 pesos nga baybas money, mga drug paraphernalias, og 210 pesos nga gituhuang halin sa naisgutang gituhuang ginadiling drugas. Base sa pagtug-an sa mga dinakpan ngadto sa ahente sa PDEA 7, musuyop sila aron kondisyon kayo ang ilang lawas ug makalahutay sa ilang tagsa-tagsa kakinabuhi. Kalapasan sa Section 5, 6, 7, 11, 12, and 15, Article 2 of Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang gihikay nga kaso sa PDEA batok sa 5 kadinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Larga Brigada